Paitaan ni, uy. Kulangan na din akong kwarta pang bayad sa kuryente ba? 1, 2, 3. Nak, 5,000 ba ito akong bayad nun sa kuryente? Kuya. Problemado lagi kay ka. Impas kita ni, maputlan dito kuryente kay kulangan akong kwarta pang bayad oh. Basig imong giinom-inom kuya. O gani, palahubog kay ka, kabalot ang natay bayro nun. Kaman mo wala, manggod. Ay kuya, kabalon ako. Unsa naman po nang nahuna-unaan ni mo? Manugal na lang tanito, kinay nagbilyard dito ah. Bitaw, di ba tirador mga kuya? Nah, ipastaan ni. Dugay na ba kay itong panahon na to no? Wala na ba ako gunit og tako? Ay, nakabalaka kuya. Namang pod mini Kuya William o, mutabang sa imo. Sige, bantay mo ha. Nya asam di na nga biliran di. Dito o, Ilaroy Ramos. Nana si Anjo dito. Dito na sa gatambay. Siya ba tirador kayo dito ya? Yati si Anjo di tirador dito. Tirador siya dito. Harang kay si Anjo dito ya. Sa tabangan maka ko ninyo. Oh, kami bahala sa mga ya. Tugal na to ning pangbayad sa kuryente. Sige, Duplion na to na. tubo pa na. Sige, bantay mo ha. Tara, Kami bala. Kana may burak, may bira mabilin. Kasi pagpiyungan ako yung tradahan eh. Tanawara, sa sobra kahod ako, huwag na bilin bisig isa. Yahoo! Stoy! Uy, kini dayo. 9 balls. Dali! Tara. Nausa man imong nangjo nga na puno man naggaw-gaw. Oh, mo na mga tinailan sa tirador. Mura magkagaligid-ligid sa harina. Wala naman ka green kills, Jo. Nga niya, magulong magbilyard, patata, raman mo. 9 balls ka lang mo itong kuya oh. Astilan, sige, gainar ko nang itag kalaban. Ya pila may sugal ani jo. Oh, inyong kwartar kung magdon. Burit-burit po ka, marami magdagag-dala kwarta. Nga isang taon ta ka, Loh, hindi nagkwartaan, Joy. Nawat na niya ba? Patakar man ka nga. Tag-iya mo kung nagpaluwagan na iya rang idagan. Uy, ba ni mo ha? Sige mo ka dumog ba? Sa una raman to. Ay sige na jo, sugal ta. 3,000 lang. Kadamay ko na, lain na na. Saon man na maura man ni. Sige na. Okay, sugal. Sige na. 3,000 lang mo. Sugal na nila. Manikas pala. Sige, ang buwita ni. Ako, Jonet, mga ako. kabidon. Oo nga, bate, tikasan po ko ninyo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sige na. Larga. Bail kuya. Sino yung unang tira jo? Ikaw na, partida. Oh, sige, kadai lang. So, nandog ng tradas po ah. Uy, kuya, ano sa nang manim na di butang? Ha? Asam din ibutang ni? Na. Patakar man kaya isa kamot mong na. Ay sa kamot na gayron. Wa nga sa una kay dream ko sa naon. Ito man. Play. Haha, wala sulod. Okay, wala sulod. Sir, sayang nga, uy, wala na sulod mas isa. Pangaa, ay. Amin. Bangaan na mo, murag dito ka katira ba? Pagani, burit pug ka. Saan to? 3 seconds violation. Si 3 seconds. Patakar, mag-yaw-yaw dia. Dugay kay kamutira. Kabuang ninyo. Saan man yung basketball? Kanere-pere. Teknikan, ito kayo mo reklamo. Reklamo ba? Saan man ibas? Binuang naman nila ha. Naunsa naman ka jo, mo naman ay bago karon na may referee ang bilyard. Nalagi na repere. Saan man lang inangalan nga, pang basketball man. Ayun na lang si Angal dia. Jo kasi sila may referee. Binuang naman yung suryahan eh. Ilan ni mo amin ang tako. Pili desisyon. Kaya desisyon na. Tira dito siya para di na ka violation. Kanaya, hutdaya! Ayun na patira si Anjo. Sige lang, kimusipyat na siya. Di na din katira. Oo, budget na, budget. Pastilan. 5 pagigipikhan. Yati. Kayot ba nakalimot yung tisas? Kami ba, tisasan? Dulit ha, kay budget ha. Saan naman po yung violation? Illegal traveling without visa. Tama. Binuang ng angala ng budget man to. Budget lagi, travel man na, kay mo mang gibit-bit ang bula, wala niyo mo gidibol. Binuang di ba? Ano na mauna yung angal? Wala na, travel na. Nga nang tayo mong kulit ang bulag. Dribble ang tanin mo daan. Takla ang pag-live good. Kanaya, hutdaran bula. Kwarta-kwarta nagista ni Ron. Kanaya, say sunod. Sarog di pa naman sulod yung dool na kay Bangag. Pagtay Europe naman ang bula, bay. May par kayo. Tira pa ka jo.
Grabe preparasyon bay. Na, last ball na si Kuya Jo. Daog na si Ron. Ha, sipiat lang ako. Siya pa si Ruben kanino. Tuara. Sila ni ung rapag dito. Last ball takig. Ayaw na be, yung tira ko. Patay ko yung murang bapit din na si Kuya. Ito ang manato niya. So, kaya sabi, isasan ka na ko ni para ball ba? Last ball na ba yan eh? Hahay! Easy money! Saan naman po nangangala? Shot lock violation. Hindi, shot lock violation nga. Wala magay timer diri oh. Wala lagi pero ako nag-ihap man ko. Ah, binuang naman yun. Discussing ni Pabsoy. Kasi Ball pabok kay mga referee ni mo. agi atay last ball na oh. Eh, so, sambi ng kwarta be. Kasan mo kay Kadyo? Dami naman Ayan, tao. kanjo last ball na. Kasan Kasi kayo ba? ba? Di na ko malula sinusunod. O, mo na tako. Tanan nyo na. Lamang ka. Balik na rin daw. Tayan si Andoy niya. Sa una na to ni Ron, kulangan man na itong magbayad sa kuryente. Takar mga kuya, gilibaan juga sa mua ba? Ha? Si Gilibaan. Kulangan ganit na itong magbayad no kay 3 mil na. Unsay Trismin? Nanaawan ang Trismin diri ni Anjo. Yati, di ba gihatag naman ninyo ang kwarta ni Anjo siya ha? Gihatag bitaw. Pero pili man ni. Ayan, kahit ko kayong duha ba? Hey! Trismil! Para kami sa kalibo ya, super sa kalibo. Bayad na tayo sa kuryente. Tira ulit. Was tangan ti patay ng puso yan. Sa mga pata mga takaragangal. Laro kasugan. Itong pabugna ko diri. Minum fight o Pepsi. Ang paysa. Ugaw man eh. Lahir ang kulor oh. Grabe. Yate ah. Pastig lang na to. Naisahan ng problema man eh.